May buntag badi, karong adlaw magbungay ko sa ako ang tamnanan sa akong taong badi. Kauban karon ako sa akong pagbungay akong asawa badi kay indot pong ginanatay kaubang partner nga kuan para dili laay ba kay kung ikaw ra mo kung isa laay kayo ug ikaw ring isa murag inay kayo ang tulin. Diring dapita mga badi, nagtutudlo na akong asawa sa Malbiri. Ming gitib na ang udlot sa akong Malbiri nga giupo ka itong mga 2 weeks ago na mga badi. Hindutin siya o pataghanon kay ganahan na mga kanding ni mukaon. Akong kanding ni ganahan mukaon ng Malbiri. Welcome back! Ayun, nag-appeal ha. Hi guys, sugod kami guys. Kaya dire nung isa mga sige lang atong dia. Partner rin guys. Laba. Diyan mahuman, trabaho ni Ron. Sige, lali. Ingon na akong asawa mga badi, ayon lang ko na mo paguna kung dili ko na mo iyan ka sweet maguna. Ay magay natin mo yan guys. Sweet pa nagayo mga badi pero nya tataw mga badi maglalis ako na. Ora may iring og iro ni akong asawa mga badi. Halos lang kada ko maglalis me. Sweet inaga primero pero nagtataw maglalis na. Naging may sa mo ang paguna mga badi sa area na mo ang gigunahan karon. Hapon na siya mga alas 4. Ingunda na miyan kay hinsugod na og taliksik, hinto na usugod ang uwan. Mao ni mong agi sa tibok adlaw mga badi. Bindahay gyud ning magkasinabot ang batang asawa og panghinlo para dako gyud og agi. Kay kung ikaw mong isa mura bati og kaglaay mo nang gamay sa imong tulin. Ug diri ko to mga badi hinaot nga inyo may ubanan sa amo ang journey ani amo ang pananong. Thank you.